Kini si Maria Louie Angeli Pinili, nagahatag og reaksyon sa pagkamatay ni Cory Aquino. Dili jud malimtan sa katawhan ang pagkamatay ni President Cory Aquino. Daghan na apektuhan, ilabi na sa mga tawo nga adunay dakong suporta kaniya. Apan ako, sa tinuoray lang, wala ko naapektuhan pero gibati ko og kaguol sa iyang pagkawala. Madudahon naman jud nga posible jud siyang mamatay sukad nga niundang na siya sa iyang chemotherapy. Ug ikaduha, luya naman pud siya ato. Maski dili iyang sakit ang rason sa iyang pagkamatay, wala naman jud tay mabuhat. Mao lang jud siguro ang pagbuot sa Ginoo. Pero sa tanan nga iyang gibuhat para sa Pilipinas ug sa mga Pilipino, nagpasalamat ko og daghan kay tungod niya nilambo ang tulid sa mga kababayan ug tungod kaniya nipadasig ug maayo ang nasod.